tingali kitang tanan nakita sa video sa nahitabo sa atong former mayor, no, ato na ilhan si Brad Sok, no. Nakita mo sa video? Wala. Oh. Hinigay, no? Pagkuha sa kung tanaw ni mo, murag si Brad Sok, murag mas si James Bond. No? Sa iya pagidaron, murag di ta makatuo na nakalingkawas niya itong maong pila kay distansya sa ligid ikan siyang ulo. Makadaghan kayo mga komentaryo kuan alay-lain maganing comments na iba ninyo na sa masa nini kada tunta ng disgrasya galo may buang mangitag disgrasya gos na isa kanang malibanta kanang tawag tog wrong calculation. Pero para nako ang nindot nga hitabo dili nindot hitabo niya ang nindot nga resulta nga makaingon ta dili pagin panahon niya mo na importante na giluwas pagin sa Ginoo. Mo na dili pa nato panahon padayon sa kita. So mao ni mga isuon nga lisod kay rong panahon na niya muna nga ako bitaw di ba malikaya na to kanatay kaning labi na ng sitwasyon sa pandemic na natay mga prayer request dyan natin makita sa Facebook na namatay mo sa skuan kailan ni mo na magbalbalita ni mo di ba na malikayan, no? Pero kung mo imo sigong nahunaon na mabuang tamalugay kuyaw kayo hindi pa balita diri na nasa ilain nga kuan suswan na patyon ta sa Ginoong gidan. So anyway, dili ingon nga dili ta mo nahon na, pero how to counter this situation nga daghan tag kahadlok pag-ampo ra gyud nga mo sita hunahon na to usab to ni pagsulbad ning COVID-19. Hindi na madana to, pero muna atong itugyan sa atong Ginoo niya. Let us be reminded nga kining atong mga misa sa Sabado dedicated to the Blessed Virgin Mary. Muna magputi gid mi bisag ordinary time kay wa-appeal po ta sa tubal nga birhen kay mo manay pares gid ni Senior San Jose nga atong patron. Anyway, sa atong ebanghelyo karon mo kini usa sa mga butang dili magkauyon si Kristo tali sa mga magtutudlo sa balaod. Not in a sense nga si Kristo against them, kundili nasubra ba? No? Kita tiyali, dili kita ka-picture out. So may gilikramuhan nila nga nikaon sila kanang trigo ba? Wa man trigo listo as Pilipinas. So may dol-dol ani mais lang tingali unsa ba humay ba barag humay tingali kay matud pa dili gikuskus nila ang kanang mga ani na nangutlo sila trigo og ilang gikuskus og gikaon, no? So mura tingali humay ni ang trigo maguwang is humay. So ito unsa may problema di ana nagkaon sila. Remember, this happened on the Sabbath day. Kanang adlaw papahulay sa mga Hudiyo, pati overa nila, grabe kay balaod. Ang ilang balaod is very strict. Na there are things that you should never do. Ingon panahon sa adlaw papahulay. Muna nga, once you violate this kind of law, naka. Muna ang Iyos Kristo, ngayabag ng mga pagtutudlo sa balaod, no? Instead of making things kanang better for people through creation of laws, na naunsa na problema nung mga tao na buktot tungod sa kadaghan sa mga balaod. Malalitan ko na, example, no? Kada mga frontliners, minta, uy, trabaho Domingo. Yung isa may mga sa ospital. Mga matay ng mga tao, mga doktor, mga bumbiro, na isunog Domingo. Biyuta, uy, trabaho ron Domingo ron, kaya adlaw sa Ginoo. Dahil saom na mo na yung sunog. So, naagi tawag og mga exceptions nga, kanang gitawag na to, ang balaod should be
practical enough. Pagalitan na nahitabo ron karon sa pandemic makita nimo dako kay kausaban sa negosyo. Nakaagi mo diha dapit sa may panagdait, daghan ka nang dapit na murag racetrack diha, dapit na mga Gagfa building kanang sa Sykes. Tanawa ng murag arcade din no? Mingaw pas transistor may baterya. Ngano man? Wala may nangabang, sabi abang nun may tao sa mga na. So muna tingali for sure ang mga tag-iyas establishments like SM, Ayala, they're trying to negotiate sa mga abangan silang maintenance aron mapabili ng uban, ang uban wala mahimo. Manglaya sa itong uban ito, wala may negosyo. So kanang inana mo lagi pa sa Kristo nga ang anak sa tao maoy magbuot sa angay nga buhaton. The right thing to do. Panahon sa adlaw papahulay. No? Mo na nga sa itong balaod gud. Na yung mga balaod tingaling murag baluktot kinundong katong balaod nga santo katong plate number sa motor nga padak-an. Naunsa mo tao ni naunsa. Na yung mga balaod nga you have to think first whether this is practical, whether this is helpful. Muna importante nga makatabang yun sa adlaw sa mga tao. That is mo sa nagitumong og tinguha sa atong Ginoo. Manindog kitang tanan.